Mga kagugma na nasad tay komentaryuhan no usa ka video sa pastor sa SDA. So atong paminawon ng iyahang video. Tungkol pa sa imprimatur na dinhi sa komentaryo sa Katoliko, ang Sabado gihimo alang sa tao. Ang Sabado gihimo alang sa tao. Ang anak sa tao tag-iya sa adlong Sabado. Anak sa tao tag-iya sa adlong Sabado. Unya, ingon pag dinhi kay ang pagpahulay sa adlong Sabado balaod man sa Dios, importante kining tumanuna. Imo makita, is Katolik nga mga balasahon igsoon. Matud pa niya sa iyang gibasa nga libro nga imprimatur sa komentaryo sa Katoliko. Imprimatur sa komentaryo sa Katoliko. So basin na taligaman na siguro niya na pagbasa no. Basin og dunay Bible commentaries Katoliko niya na imprimatur niya mo iyang gibasa kana tingali. So iyang gibasa matud pa niya nga ang Sabado gibuhat alang sa tao. Ha? Sabado gibuhat alang sa tao. Matud pa niya. Unya, naisumpay. Ang anak sa tao tag-iya sa adlaw Sabado. Kantsaw kay sa ningon, ha? Ang anak sa tao tag-iya sa adlaw Sabado. Munong kantsaw mo kay kamura mo kag nakaminos. Di ba? Wala day kakahibalo sa inyong paborito kang bersikulo nga inyong pagabasahon nga mo man ay gisgutan. Kada bang Marcos 2:27-28 nga paborito kanyong bersikulo nya duwa mo laban ninyo. Akong basahon na aron maklaro na to. Namo matod pa sa nasulat. Og siya nag-ingon kanila, ang adlaw nga ipapulay gibuhat alang sa tao. So naa. Unya unsay sumpay. Dili ang tao alang sa adlaw nga ipapahulay. So ang sumpay ni mo ni, busa ang anak sa tao mao ang Ginoo. Bisan sa adlaw nga ipapahulay. Ang anak sa tao mao tagiya sa adlaw ipapahulay. Ganong kanso mo kay kamura mag wala pa kabasaan ang sukat. Basin nalimot ka or wa ni mo na gi patalinghugi ang mga bersikulo. Tinuod man nga ang anak sa tao mo'y tagya sa loy papahulay nga naman. Kay si Kristo mao ang anak sa tao nga gisgutan da sa Biblia. So, usa sa mga tawag kang Kristo gitawag sa anak sa tao niya daghan kay bersikulo ana. Daghan kayo. Kanang upat ka ebanghelyo na ay mga bersikulo da gisgut sa anak sa tao si Kristo ang gihisgutan. So napay sumpay nga matud pa nga ang adlaw papahulay balaod man kini sa Dios, importante kining tumanuna matud pa niya. Tumanon jud lugar. So insakto man na. Busa bitaw nga ang Katoliko insakto gyud ang pagsulat. Ang inyo lang pagsabot inyong tuis-tuison. Libro biya nas Katoliko. So dapat sabto na to. So tinuod na nga ang adlaw Sabado balaod sa Dios, importante kining tumanuna. Tumanon, importante kining tumanon. Ana dili tumanuna. So tinuod kay ngano man day ang adlaw Sabado, pag ingon nimo adlaw Sabado, ritso ba din sa Saturday? Wala rin balo nga ang pulong Sabado, gitawag na siya og equivocal term. Ngano man? Kay ang adlaw Sabado, dunay Sabado nga Saturday, dunay sa Sabado nga rest kining pahulay. Mo nang naa nga ang Sabado nga gisgutan da kanang rest pahulay, dili na Sabado nga Saturday. Pero doon na po'y Sabado nga Saturday. Mao na ang imong sabton. Kanang kining 10 commandments nga giingon diha sa usa sa mga sa 10 commandments nga giingon nga bantayan mo ang adlaw sa pag ipapahulay sa pagbalaan niini. Kay klaro diha unsaon pag ila sa adlaw ipapahulay, giingon diha sa unom ka adlaw magtrabaho ka, sa ikapito mo pahulay ka. Oh. Trabaho ang gisgutan diha. Busa ang Katoliko naagya po ng pahulay, nagtrabaho man sa unom ka adlaw ang trabaho. Unang adlaw na mo sa pagtrabaho mao man ang Lunes. So ang ikapito mao ang Domingo. Ang gisgutan diha nga rest naagya pon ang ikapito nga adlaw sa pagtrabaho. So mao man ginay na sa Biblia. Exodo 20 versikulo 8. Nga sa unom ka adlaw mo trabaho ka, sa kapito pahulay ka.
nakatuman ang Katoliko. Nga naman, nagtrabaho sa Lunes, sa ikapito, pahulay, Domingo. Ya kanang inyong i-insister gyud nga Saturday gyud na dili man gud na mo gisgutan na sa Biblia. Ang giklaro diha nga pagstorya, wala gyud gingon diha nga sa unang adlaw sa semana trabaho ka nya, ikapitong adlaw sa semana pahulay ka, walay semana gisgutan diha. Ang gisgutan diha magtrabaho ka sa unang adlaw ikapito pahulay ka. So kanang pangingon ninyo nga Saturday, mo na ang interpretation sa Judaism sa mga Hudyo. Kay doon naman sila katungod sa paghubad ana. O mo na ilahang gipili nga Saturday. Ya mo na inisgutan po diha. Wala man tay supak ng Saturday, pero sa Christianism, sa Kristyanismo, ang gipili nga adlaw ipapahulay Sunday, kay mo nang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Kristo, mao ang adlaw sa kaluwasan nga mo'y gihinumduman sa mga Kristiyanos. Domingo man, wala gyapon masupak sa 10 commandments nga giingon sa unong adlaw magtrabaho ka sa ikapito pahulay.